karon ang iyahang asawa or live-in partner ba ni no o live-in partner taga Liloan, Cebu. Pagnahanglan ini mao ang pagpadayon sa iyang treatment oral chemotherapy gumikan sa diagnosis no nga gihambin sa maong live-in partner. So sa tong sibianan natong i-welcome samtang napatay pipila ka gutlo nga nahibilin diri sa atong tulumanon. Mayong gabi, welcome sa DYHP. Ang pangalan palihog? Ako dahil si Jorin Yongko. Jorin Jorin Yongko. Yongko. Oo. Mm-mm. So asa ni sa Liloan inyo, Sa Jorin? Barangay Katarman, Tiwasan, ma'am. Oo. Pila may pangidaron ni mo, Jorin? 27 ni ko, ma'am. 27. Unya ang imong live-in partner? 26. 26. Ang pangalan? Jacqueline O. Regala. Jacqueline Regala. Yes, Oo. ma'am. So unsa may diagnosis karon ni Jackie? Ma'am, kanang nasa yahang may ilawom sa gusukan, kanang tawag sa kanang small organ, kanang yang case, kanang nihubag na nidako siya padong sa tiyan. Then, ang yang case yun na og ma-hospital siya, magsuka siya dugo. Uy. Nya ang doktor moingon pong doktor nga us-us siya mahimoglobin nya usap-usad nga moingon ang doktor nga ato ning abunuhan og dugo sir kay need siya og abuno kay iyahang kuan sa dugo kay moabot og 4. Sus pagka kuan no pagka ubusa no sa platelet. Yes ma'am nya usap pasad ma'am kanang ang iyahang case di sa gid dili sad pud kanang ingon ana nga sama sa gamay na sa dugo nya napailain nga case siya nga maglisod siya og kanang lihok nya di na siya kabarog nya mao nang sa 2025 nga year kada buwan jud mi molabay lang og 3 ka buwan mo hospital mo mi. First hospital na mo sa May 2023 diya sa Eversley, then nakagawas na mi nya after na pod sa 2024 nabalik na gyapon mi sa Soto o gi-repair mi sa Soto. Then nakagawas mi sa Soto kay daghan kay kuan sa doktor, daghan gibuhat sa doktor niya nga sama sa CT scan, endoscopy, tanan-tanan sa mga laboratory. Mga lab, tanan-tanan nga gibuhat sa doktor. Then mo tong pag after January nakagawas din mi. Mo to pag So karon tuiga sa 2025 na pod ma'am, diha na po nabalik na pod mi sa kuan Eversley ni adto lang mo Eversley wala na mi sa Soto kay need man to siya og espesyalista nga doktor nya mo tong wala na mi mo repair og Soto balik nya diri na mi sa kanang Eversley sa Hagubiaw. So karon nakita na ko sa imong live-in partner nga si Jackie, medyo usa man ni dako ang iyang tiyan? Yes ma'am. Dili kanang kuan sa man kanang dili man sa ingon nga muda ko yung tiyan sa tungod lang sa iyang hubag na sa sa tiyan. hubag, oo. Then So sa imong giingon ganina small organ kato ning spleen imo Yes, ma'am. pasabot no spleen, Yes, ma'am. small organ. So di kato siya maoy naghubag. yes ma'am. Oo, so ang sitwasyon karon kinahanglan siya chemo na himo siyang kanseros. Wala may kuan sa doktor ma'am nga gi-cancer siya. So chemotherapy lang gyud. Chemotherapy lang gilagbutan sa doktor kay atong December 2025, December 2022 didto mi sa nabalik na pud mi sa hospital Eversley. Then mao gyapon same ra gyapon sa ilahang gibuhat nga pag-abuno og dugo niya nga 3 bags blood then mo to nakagawas din mi. Naami doktor gihatagan mig doktor sa kanang Mindero nga siya espesyalista sa dugo. Then ningon mi sa pag check up na mo mga gatong ba na basta check up yan to ma'am niya ningon ko sa doktor nga ma'am kanang dok kanang naamatay lain option nga maoperahan siya maoperahan siya mo taningon ng doktor sa espesyalista sa Mindero nga sir kanang wala tay ko sa operasyon tambal ra jud. So mao ning oral chemotherapy Yes, diri ma'am. karon. Oo. Ningon ng doktor nga i-refer na ta mo og Soto. Mm. Then pangitaan ning doktora si Doc naman sa Oo. kanang pangitaan ni siya adto mo to mo i-refer sa cancer center pero dili siya cancer ang iyahang sakit. Oo. Dito lang may gi-refer sa Soto sa cancer center. So naa diri diagnosis polycythemia vera high risk
non-cirrhotic portal hypertension from PBT, no? So atong gibasa diri ang diagnosis based sa treatment protocol ug price quotation para sa chemotherapy. So Jur, unsa may trabaho pag ginabuhian nimo? Ma'am, kanang sa may aging tuig, ma'am. Padol sa microphone, oo. Sa may aging tuig, ma'am, kanang naagyo ko sa RC sa Tayo Diluan. Diha ako trabaho sa una, niya niundang ko kinilarga mig Bohol balik. Niya 3 years mi sa Bohol. Mo to na kuan na niya ang sakit niya, mo to na balik mi diri sa Cebu. So unsa naman kay imong imong kuan ron pag ginabuhian? Niundang lang ko kanang trabaho, ma'am, niya akong gipapuli ako lang igsuon. So nagatiman lang ka ni Jackie. Nagatiman lang ko sa akong pares, then na ako tulo ka anak, eskwela ba yan na siya, ma'am? Oh, Ang kana tulo mo yung ko, mga anak ma'am. pala pangidaron. Ang kamaguangan, ma'am, kay mag 9 karong 21. Nya ang ikaduha kay mag 9 karong September 9. Mag 8 karong September 9. Oo. Nya ang ikatulo mag 6 karong April 3. So ato pa ati manunon gud kaayo Yes, tulo ma'am, ka kay- mga anak, no? So si Jackie wala po ni trabaho na. Wala trabaho na ka siya siyang sa sitwasyon. Bohol, ma'am. Sa una. Na naman siya kanang sakit. So niundang wala sa nako siya pa kanang pahago-hagoa kay maom jud na iyahang kumahago siya kay ang iyahang di man sa gusto kanang hago. Ya, mas mosamot pag sa hubag, no? Yes, ma'am. Oo. Ma'am. Sige mga kasama sa itong panawagan karong gabi una, although naa si Jackie diri pero matud pa ni Jackie nga mga emotional siya ga maayo, no? Unya di sa niya kaya nga siya personal nga mo istorya kay wa siya maanad mo nang iyang live-in partner karon nga si Jorin Yongko moy ato ang gikahinabi og istorya karong gabi una. Sige Jorin, sa panawagan karon sa ato mga sukitig paminaw sa inyong panghangyo, labi na kay naabot mo yung moderi sa DYHP. Ang inyong treatment protocol nga naadiri is 89,191. Nakaduol na mo mga government agencies pero dili pa gid igo sa iyong paginahanglan. Kaning iyahang oral nga chemotherapy, kada adlaw ang pag-inom ani nga mga tablet Yes, ma'am. kada adlaw. Oo. Kada adlaw, ma'am. Kung usa ka buok ani, pila man di ay ang kantidad kay by box man ning naadiri. Sa usa ka buok, ma'am, kay sa UC Med kay nagpa price me nagkantidad jud 900 Kada usa. Sa nato pa 900 per day. 964 ito, ma'am. Oo. So almost 1,000. Oo. 3 times a day siya, ma'am, niya. 3 times a day? Yes, ma'am. Kay Sus, mamay ginoo kon ko. sa doktor kay ang doktor sa cancer center naama siya parehag case niya sa akong pares. Oo. Nya mo katong iyahang pasyente nga parehas sakit sa akong pares, iyang natabangan niya. Nangayo po to siya kanang tabang. Tabang. Nya niyan siya. Ang katong pasyente nako diri sa una, ma'am, nga pareha nimo na okay gid siya. Kaning tambala mo na That is good. ikaw sir nga pangitaa gining tambala nya niadto kog si Budok. Mao na siya ang si Budok mo diha tag petition. Kanisa mao ni. Oh, kana siya niya. So kaning Center for Cancer and Blood Disorders, no? Sige, John Rick, Jurin, dita maglangan ang imuhang panawagan or hangyo karon sa ato mga suking tigpaminaw. Ako day si Jorin yung ko nanawagan day ko day nga unda nga matabangan ko sa akong kinahanglanon bahin sa akong pares nga tambal bisa ginagmay lang nga tabang okay na ginanamo mao ni ari mi sa DYHB kay nangayo ko og tabang para sa ako ang pares og palitonon sa tambal nya nga nang dili sad pod ingon nga sana kanang bisalag kanang ginagmay lang nga tabang nga luwas din akong pares kay tungod sa iyahang sakit karon dili na pud mi gusto nga magbalik-balik man sa ospital kay dili pud lalim kay napo ko yung mga anak tulo ka buok Silan. walay usahay makabantay sa akong anak usahay ako manghod nga half sister nako muhangyo jud ko niya nga bantay sa akong mga anak dahil kay hang akong pares na napon mi sa ospital karon muhangyo jud ko niya nga mubantay sa ako ang anak tulo kay nag-eskwela pod siya niya wa joy lain makabantay sa ako ang pares ako ra jud kay dili mo jud niya sa pure taga Cebu akong pares taga Bohol ni siya Asa ito sa Bohol? sa
Bohol Poblasyon 1 Mabini Poblasyon Bohol. Mabini, Bohol. Sige. Jurin, nadungog na ka sa itong mga sukintig paminaw. So, sa itong mga nagpaminaw karon ang inyuhang tabang, no, liman ka nag 900 kapin pesos ang usa ka tablet unya 3 times a day. Pagka bugata, lisod banggal ipalit og pangonsumo, pero kaninon nga tambal, pertig yung mahala. Unya, in town, ang katuyuan no ni Jorin og siya liben partner nga nakaroon diri sa to si Bianan nga ma-continuous ang medication ang pag-inom sa maong mga tambal alang sa kaayuhan no sa pasyente nga si Jacqueline. Mga kasama para sa yung kinasing-kasing nga tabang sayod gid ta. Karong mga panahona daghan ang nagilaid sa kalisdanan atong mga priority lahi-lahi man, pero sa kabugat sa gipasaan karon no sa sitwasyon sa atong bisita makaingon gyud ta nga swerte ra pud kaita no sa katuin taon nga makakaon katong dunay kay gayunan nga palit pa og pangonsumo og uban pa kay basic needs man na, pero kuno galing na gyapon ta ika-share nining ato ang bisita karon na itulo ka mga anak para dayon nga malaumon nga mahatag ang kaayuhan sa iyang asawa nga si Jacqueline, yung live-in partner iyang Paris. Kumikan kay base sa doktor nga assessment, doon na pa'y kaayuhan. Muna importante. So, importante lang sab nga matunong o matultol kining pag-inom sa tambal. So, kung maingon ta og 3 times a day, ang quotation na diri 5 gid ka mga boxes nga mo total og 89,000 kapin. Kung bisan man lang sa yanong o pagtinabangay lang nato no diri sa komunidad sa DYHP. Dako na kay nagbili o ikatabang labi na kay naapa ni sila tulo ka mga anak. Pareho ni sila nga wala makatrabaho sa pagkakaroon sa sitwasyon karon ni Jacqueline. Ang ato nga GCash number mga kasama para sa inyuhang tabang kung galing mo ay pinakadali sa pagpaabot, pag-share. Yan ang maong tabang mo nga numero 0918-554-2071. Ato balikon 0918-554-2071 or sa lain pa nga number nato 0991-207-9880. Ato balikon ha 0991-207-9880. Ato nga gipasabot nga ato bisita karon nga ato ang matigom gikan sa kinasing-kasing nga tabang sa ato mga kaigsuunan mao po ato i-turn over no karang gabihion na para makapalit in taon ni sa panginahanglan. Pila man ka tabletas ang maabdan sa ato ang matigom karong gabihion na dako na kanang ikapasalamat. Bisan pa man tuod sa mga panginahanglan nato tagsa-tagsa, pero mas labaw na nga mahimong gihapon tag blessing para sa uban no nga nakinahanglan nga sus pagkapait liman kag 900 kapin 3 times a day, so almost pila naman na mga hapit 3,000 no kung 900 kapin times 3 Ka 60 ka buok ang so mao na akong gikwenta sa 900 kapin 964 mo sa 60 ka buok mo kuan siya ganang kuan 50,000. Sa to pa ang naghubag ani ron kato small organ nga dapit sa gusok no Yes, mao ni siya spleen, oo. So mao ni siya naghubag nga kinahanglan siya oral chemotherapy para mawa tong pagpanghubag kay kun galing mohubag o mo trigger magsuka man to siya og katong dugo no sa pastilan taon. Sige, sa inyong kasing-kasing nga tabang mga kasama kining atong tulamanon sa DYHP Sumbunganan naghatag ni kahigayunan nato. Pobre man ta apan dato og kasing-kasing sa atong kawadon apan nakahatag gyapon ta og tabang para sa itong kaigsuunan nga mudangop diri sa DYHP sayod gyud ta nga walang-wala pod sama silang giingon nakaduol sila DSWD apan gumikan sad sa kadaghan nga gitabangan kada adlaw sa DSWD nahatagan sila 3,000 unya mo balik pa after 3 months siguro. So mao ni ilang pangindahay nga hinaot nga madugang-dugangan pinagi sa atong race karong gabihion na sa inyong kasing-kasing nga tabang mga kasama. Unyot masag gihapon na nga bisan pa sa atong kalisod ang 5 pesos, ang 10 pesos. Kung galing mo ay mga sud, adi sa inyong GCash, kung ato na ikapaambit, ako gihapon kayo nag-ikatabang. Ato balikon 0918-554-2071
0917-207-2071 or 0991-207-9880. So, mag-live-in partner ning na-address atong sibiyaanan. Makaingon lang punta no nga padayon gapon sa pagpa-kaligon o dili magpakawa sa paglaom. Importante lang yun nga naayang kagkugi na kanunay pag sinuportahay sa usag-usa taliwala ni ining ilang sitwasyon karon. Pagpa-eskwela lang sa mga anak, plite, baon o kaban pa, mo kantidad na pod samot ang pangonsumo ug samot na ning ilang panginahanglan karon nga 900 plus kapin o 900 kapin no ang matag tableta o nya 3 times a day. Dako-dako gyud panginahanglan. Di man tuod na to mahatag ang kinatibuk-an nga panginahanglan sa pila ka tableta sa pan hinaot no nga kining tabang o kining kasing-kasing nga di pa abot sa ato mga sukintig paminaw. Maghatag na po na ninyo og paglaom og dugang kaligon nga padayon lang. Bisan sa ginagmay-gagmay all discounted mga kasama. Ato balik ko na itong numero 0991-207-9880 or 0918-554-2071. Pero galing walk-in donation magali diri sa atong sibianan, pwede po mamakaanhi. Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Kung galing doon drop by no nga tabang. So sa inyong adlaw-adlaw nga pangonsumo, labi na ginani ang sitwasyon karon na nag-atiman ka, asa man in taon mo lungagunon ug uban pang paginahanglan. Kanang namo ko'y motor niya sa lungsod sa Liloan kanang magabalabal jud ko. So Para na ko'y pang konsumo pang baon sa oo nya. Sa usa ka adlaw pila may income sa habal-habal. Kung Labi nagnakay atiman. kung maswertean laman jud kanang moagi ko 5 size. 500 pesos. Yes ma'am. Mm-mm. Ya, di man sad ingon nga kanang mo kuan jud kag kanang agi og bisag pipila mao ra yung makita mao ra si man kanang Oo, so may nalang na sa pangonsumo o pangbaon sa bata pero kung ani nagaita sa medical kuwang gyud para ako sa ang gid siya ma'am kay ang akong agi sa pang balabal kay igo ra jud sa among konsumo nya nagkuan pa ko sa akong motor naghulugan mo ko na sa akong motor. susustilan pod no. Kay og wala na akong motor di mo ko ka kuan sa akong kuan god. Sus kung Kanang- kung mao nang sitwasyon na grabe inot-inot, grabe nga grabe to ang paminsar ang himuon no nga tanan nga income unsa na lang iset aside para sa pag-abang sa motor. Grabing kalisod na no pangonsumo para sa mga anak Tambal. tambal pa baon sa anak. Grabe gyud lisod na espilingon. Mga ma'am niya, sa basad katong trabaho pa ko sa Tayud Liloan sa RC niya, kanang 500 akong adlaw ato niya. Mo in ko alas 7 niya, mo out ko alas 4 niya. Iniguli na ko, mo relax ko gamay niya. Mo gawas ko sa magabalabal na ko, iniguli na ko. So grabe sa taon ni mga paningkamot no pagsuporta kamot sa ibang siguro, pamilya. Isadlay na po na ako akong kanang kuan ba, kaya namo ko iskwelahon nun. So ikaw karon bisag may nga pagkaganina nga mauwaw ka, nya ako nag-encourage nga sige lang musulti lang kita unsa may tibok or kamatuoran sa kalisdanan karon. Wa man nagpasabot nagpakaawaw ta kun dili ang atong pagkalig-on nga padayon lang ta no ang pagpanangpit dili man na ingon nga pagtamak sa ato ang pagpakaubos na gyud. Diba? So, i-acknowledge na gyud nato nga kinahanglan kita sa matag usag suporta. Karon naman imuhang Paris nga si Jackie. Unya karon ikaw gyud nang libasog nga mo istorya gyud ka kay siya wow. Sa may message nimo para kan Jackie. Kuan lang nang sa akong message niya nga dung di siya gana mo atubang sa sama sa ni Arit Madrid HP. Narapon niya nga kuan nga ako la po niya atubang para matabangan mi sa palitonon nga tambal. Maran ako man ma'am. Sige, mga kasama no si Jorin para sa inyong tabang paginahinay sa pagpaabot ni ana pinagi sa ton GCash number gi-flash karon sa ato ang screen 0918-554-2071 or 0991-207-9880 sa katibok anog ato ma-summarize
kaingon kitang grabing lisuda kasamang Nestor. Oh, bisag unsa pa kawadwad sa panarbaho, duha ka trabaho, tulo ka trabaho, sideline ang uban pa, pero di pa gyud igo, pero naa ang kakugi. Mao na nga ampo lang ta kanunay unya. Importante kayo atong hugot nga pag-ampo ani inyong sitwasyon, yan apod ang pagkugi. Okay mga kasama, sa inyong tabang gagagay paabot ato hinaynayon sa pagbasa usab, no? 100 pesos ikan sa 2789. Dikan kay salamat ha sa inyong kasing-kasing nga tabang. Sa ta karon panahon na makrisis man ang atong palaliton, apan salamat kaayo gumikan kay inyo gyapong gipili nga motabang, no, sa mga kantidad nga mapaabot ninyo. Dikan kay salamat ni ana. Kiring 10 pesos, 13, 50, 100 pesos, 300 pesos. Kung para sa uban nga, gamay nga kantidad pero kinig matigom, swastilan. Usa ka mapasalamaton ang atong bisita karon. 50 pesos ikan sa 5365, daghang salamat. 200 pesos, 7233, thank you. Ato balik ko na ito, numero 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880 under Aida Tampos na mga kasama. 100 pesos, salamat kaayo, 2343. 100 pesos, gikan sa 8207. 500 pesos, gikan sa 8528. Thank you. Dapay 100 pesos, daghang salamat. Gikan sa 1026 Ragasa Store sa Tuyan City of Naga. Salamat kayo diha ma'am ha sa Ragasa Store. Thank you. 25 pesos, gikan sa 7196. Daghang kayong salamat. Ato balikon ato ang GCash number karon nga pwede ninyo kahulugan, no, kapadalhan sa inyong tabang para sa ato nanawagan karon 0918-554-2071. Mga pamasin, mga pangindahay o ingon man ang padayon, no, sa pagpakalig-on ining Managa Paris karong gabi na mag live-in partner kansang ang 26 anyos nga si Jackie mo nakinahanglan og tabang para sa adlaw-adlaw nga medication. Una nga nidangop diri sa DYHP ang paghubag sa iyang spleen or small organ nga duol sa iyang gusok kay kuno galing dili ma-treat in and out sila sa ospital unya magsuka na gali og dugo sa taong dispensa sa mga naminaw karon. Unya doon na sila tulo ka mga anak ug sa pagkaron unemployed ning duha ka man nagtiayon gumikan ning sitwasyon unya from time to time og dunay higayon nga makapamasahero mamasahero sa motor kining si Jorin nga may nanawagan alang sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan pangonsumo og sa pag-eskwela sa iya mga anak muna kuno galing tambal manggali ang panginahanglan labi na kay di kantidad sad nang lisod gyud kaayo. Daghang salamat, 100 pesos, 9056 para sa asawa, ampo lang kita sa Ginoo. Salamat. Uy, ato mga sinakulo members di sa San Lorenzo Parish sa Barangay Tisa. No, Ma'am Susan, salamat kayo sa paghatod ha sa inyong tabang. That's like 300 pesos. Salamat kaayo. Ato mga sinakulo members, mga nangalagad, himog mga pag-ampo alang kang Birhen Maria, daghan kay salamat sa inyong gift of love nga inyong sa gipaambit diri sa DYHP gawas sa inyong mga pag-ampo sa mga bisita nga modangop diri sa atong Sibianan. Atong GCash number 0918-554-2071 og lain pang GCash number under Aida Tampos gihapon ni 0991-207-9880. Okay, day 100 pesos gikan sa 0885. Yes, kasamang Alan Goliath na korda. Nagtawag man si kasamang Alan.
100 pesos gikan sa 3856. Mayong gabi ni Sir Guliat, no? Nagsunod na biyayang tulamanon karon. Yes sir, mayong gabi. Salamat ha sa higayon nga nakapabati ita sa itong problema karon. No? Medyo nilapas na sa oras. 4145 lo isad kay ni ato bisita karon. Dunay tulo ka mga anak, mag-live-in partner ni unya ang asawa nga si Jackie mao dunay hubag sa iyang spleen, kaning small organ diya sa iyang gusok dapit. Unya kinahanglan siyang oral chemotherapy. Liman ka anag 900 pesos kapin 3 times a day. Nga maglisod na magali nagpapalit og pangonsumo sa matag adlaw unya tambal 3 times a day nga 900 pesos. Pait gid kaayo. So dako kayong panginahanglan, pero sige lang no sa amot sa ato mga kaigsuunan or sa ilahang kinasing-kasing nga tabang dako na pud kayo ni isa pa yan sa panginahanglan karon. At oras alas 5 or alas 6, 30 or 28 na sa gabi mga kasama. Sir Eric Borses di sa Sydney, Australia. Kasamang Aida, 1,000 pesos akong ihatag. Salamat kaayo sir. Okay, itong oras, alas 5:28 na, mapopost man itong tulamanon karong gabi una, mga kasama. Apan, pwede mo mapaapas sa inyohang tabang, ha? Samtong pa na ito i-turn over karong gabi una, kining maong tabang. As of, alas 6:29 karong gabi una, nakatigom ta diri sa atong panag-uban sa DYHP Sumbunganan. Sa kinatibukan nga, ₱5,900 pesos jurin no ang ato ang natigom karong gabi una. Masayod ta kini mo ang kantidad gikan sa kasing-kasing nga tabang sa atong mga suking tigpaminaw. So almost 6,000 no atong natigom karon o kami diri sa DYHP dako gyapong pasalamat gikan kay sa kaapiki sa panahon sa oras ug sa krisis. Dingan gyapon ang nipadayag sa ilang katabang. Sa Ismail isud ni pangitaon karon panahon na. Pila ka ni ka pamasahero nimo usa ni ma-raise ang 6,000 apan diri sa tong Tulumanon ang amo ning itugyan, amo ning i-turn over gikan sa kasing-kasing nga tabang sa atong mga suking tigpaminaw. Unsay mensahe nimo Jurin sa tanang mga nitabang ninyo? Sa ako ka istorya din ako kang salamat sa nitabang sa kuan sa akong palitonon tamban nga naka tigom jud og size yun nga size meal kapin ang nihatag dagan kayong salamat yan mo sa mong lukhan sa kanunay DYHP number 1 kani ato o karon DYHP lagi haon kayong Diyos o bangatawan maway aong May mga paapas nga tabang gikan sa 7416 500 pesos. Salamat kayo ninyo sir or ma'am. 31 pesos 9124. Thank you. 200 pesos 6213 Alex Don Diego. Salamat kayo sir. 45 9376. Salamat. 240 pesos 6083. Okay, 200 pesos ikan sa 5418. Thank you. O 100 pesos 2049. So ma-update ha o mapon sa tong tulumanon sa kinatubukan naton na turnover karong gabi una. Dihan kay salamat sa inyong pagpaminaw. Sa di pa ta mo tapos atong DYHP Answer to Win promo winner karong gabi una sa atong pangutana. Unsa man to nga summit nga ipahigayon diri sa Cebu nga gi-announce sa Cebu City Mayor Nestor Archival nga ipahigayon sunod semana.